Inita. Para sa mukha. Okay? Ay, wala pa akong mapaila-ila ninyo, no? First, mapaila-ila ko ako dahil sa itcha. Bisaya ako. Okay, okay. Bisaya ako. Pero, ang ganyan ko ba? Laay ba nga niya? So, laay ba? Mamigil na lang ta. Okay, ba sa inyo ha? So, kuhaan ko no, bugason ko, like, tagan ko pimple marks para sa tanang nakatanaw sa ko ang skin tone. So first, mag-BB cream ko. Kani nga BB cream, kaning eye white kaysa sa atuam ni nako napalit sa Pinas ba. So ganan ko ani niya kay natural looking ra ba, maski na ako yung mga pimple marks, matabunan bitaw niya. So tipid makeup ra ni siya ha, like kanang easy ra ma-access sa tanan ba. So okay na ko ani nga kuan. Oh, bitnag mo. Okay na ko ani nga resulta sa BB cream, no? Kahuman kay kuan naman ni like tipid niya on the go makeup ba. Pila mo na to gamay sa liog, no, para magkapareha sila. Ikahuman kay dugay jud ko mahuman og blend sa tinuod lang kay gusto jud ko kanang bitaw halata nga kiki. Di mo ni mag-kiki kay BB cream buang mo. So, ikahuman kay mag-kuan ko kani sa atong aping blush. So, akong ginagamit kay kani nga nauna na akong kukuha kay bisin hugaw akong kuko. Kani zoom please. Hello. Everbellan na nga lip and cheek stain. Kay mas natural sa tanawon kung kani kung pang everyday. So, akong ginabuhat no. Pwede nimo ibutang dark lip pero akong ginabuhat is gibutang ako sa kong kamot. Dayon blend. Tapos asa na ko ibutang 1, 2, 3. So, depende nimo kung unsa ka daghanon imong gusto. Kung gusto ka o kanang kinabagaan kay imong blush on nga murag kanang gisagpa, no? Pwede ra pud gihapon. Pero kung ganahan ka nga murag, you know, namula lang or nainitan daron. Tapos maibog jud ko na sa una nang namula bitaw ang aping. So, di man di maayo, no? Ako ra nang una sa una nga nindot pero para sa uban di sila ganahan nga wala ilahang aping. So, okay. So, okay na to sa atong blush on. Pwede na may connect dali sa may ilong banda. Mark, kailangan mo na ako iduol kay sorry ha, nagurog-gurog. Kay murag layo, kay mo na ako. So, okay na ko sa blush on. So, na ako akong slip. Kuan, pang blush on. So, ako sa kuan akong nawong. Na make sure ba nga blendable na blend siya, blendable charring. So, yeah. Yeah, okay na ka na. So, since tipid, kuan man siya, tipid makeup, ako yung gikota kong brow. Sorry, nahagbong gamay mag. Since tipid makeup man siya, akong gamiton is tada! Focus! Yes, Johnson's Baby Powder. Okay. Nagtipid man ta. Diba, tanan na ikuan. Mura ba na itong kabuyan sa una sa high school pa ko, no? Di po ko ka-afford ani sa una. So, mga ko sa kong classmate niya. Kinumdum mo, kanay butang og tissue ba? Para pagkahapon, kung mag-oily, kay makita na si crush, naatay pang kuan, naatay pang dipinsa. So, pwede sa bulsa, no? So, ana-una rin mo. Murang sa halimang nawong. I hope na-blend siya. Kay, wabaya ko itarong sa amin dili. So, na-blend man po. Kaning sponge kay, optional siya ha. Pwede good po doon walay sponge. So, kana. Happy na ko sa result. Sa powder. Ako na. Pagkahuman kay siguro ko sponge. Pagkahuman kay kilay na ta. So, ang pangkilay, kay on the command, pwede ta mo gamit o pencil, eyebrow pencil. So, kani ako ginagamit. Hello, focus. Hindi siya mo focus. Hala ka. Basta, eyebrow pencil. Any eyebrow pencil nga na mo pwede ninyo gamiton.
Magkilay sa ko ha, mag-focus ako. Digid ko magsaba basta magkilay kay. Isod na ning kilay kung may masayop. So, hinahinay. Tira ninyo sundan ang forma sa inyong kilay. At sa inyong ganahan. Kauman, hindi ba siyang i-brush? Di ba yagid ko sure kung nindot na siya tanawon diya sa inyong so, no? Sa mga viewers, no? So, I hope okay na siya. Yes, tusok na tusok siya na patangkina eh. Pagkaman sa pikas na sand. Kamu guys, dali ra bang magkilay? Like, ako dugay kay kung magkilay kay imo nila lagi ang kilay di man sila pareho og porma nya. Kana kung kilay kani gahi kay ni like gahi pormahon ba pero kani isa susta see like dali kayo nimo man ni ma shape ning pikas ba sa left pasabot. Dungog siguro kayo ninyo akong relo na. Ako ra magud. Ngani dire intaw nang kinabuhi mingaw. Ay mo katingal na kayo ng puti-puti na sa akong pulbos. Okay. So, okay na ta sa itong kilay. Okay na ako anak kayo, no? Pangkuan naman. Kaning sunod is bronzer. Kala hindi maklaro. So kaning bronzer optional ni siya kung ganahan ba mo nga murag di super puti inyong nawong. Sa una di ko kagets nang nganong na murag brown pero karon nagets na nako nga you know as time goes by ba magets ni mo nganong na bronzer. So dako siya matabang. So first mag-bronzer ko para akong purpose niya aside na ay shape ba imong nawong like dili lapad ba kay nawong. So at least may healthy glow ba? Yung bronzer. So, optional lang ha. So, pwede po di mo batang dahil sa may ilong. Kanin sa imong mata. See? Like, lahi na dyan basta na bronzer ba? Marag additional. So, kung kapait kayo, wala gini sa amin yung bronzer sa mga. Ikugas mo sa amin marami. Umay ko lang din. Sa liog, para di super puti. Sa atang, para kintahay. Nagbarmaran ka kamay. So, kana, tapos na ko, ana. Ako ara siyang, magbalik na sa ko sa akong sponge. Kaya ako ang, tanawan kung okay ba siya. So far, okay man siya. So, mag-proceed na ko sa akong lips. Dili ko nagakuan guys. Dili ko kayo mascara or kuan, dili ko kay basic lang mag like on the go raga makeup ba. So sunod kay mag sa lips. So akong ginagamit normally kong kuan is kani siyang sa focus please. Sa akong kamot ng focus. Body Shop nga lip and cheek stain. Ganan po ko ani niya. So akong ginawat ana lang. Di ko mabuhi kung malay sa amin. So, kana, di ba, marag, shocking kayo nga, marag red siya, baon sa camera marag pink. So, ang kong buhaton, butangan ako siya og kani nga color, sa Heyman siya, nga lipstick kani nga color, oh. Digit ko ka focus naambot lang yun. Basta, kaning Heyman nga lipstick,
Mura siya peachy brown ang undertone. So, para ombre lips, ombre lips, bungi, So, sa corner lang. Halata, dili halata nga nag-lipstick ka. Okay, so kumana ka. And, mo na ni, isa ako sa tanggalon ng kuan. So, wala ni akong final look kung, for example, mamalingkim or, yun, mo-adtura ko sa gawas kung na ay maglakaw-lakaw baron or something, I don't know, mamaling. Yeah, normally mamalingkim ako niya akong makeup. So, that's it for today, guys. I hope you like this simple makeup video. And, dili ko expert kay sa makeup ha, ganahan lang kong makeup. So, I hope mo subscribe mo sa akong channel. O, mora, daghang salamat. Bye!